Guardyado karon sa kapulisan ug barangay ang balay ni first Pinoy Olympic gold medalist Heidelin Diaz sa Zamboanga City alang sa ilang seguridad. Tungod sa dakong kwarta nga madawat ni Heidelin Diaz human kini midaog sa weightlifting competition sa Tokyo Olympics 2020, dili usab malikayan nga mamiligro ang seguridad niini ilabi na sa pipila ka insidente sa kriminalidad. Matud sa inahan niini nga si Emelita Diaz nga mitawag na kanila ang anak ug nagpasalamat sa ilang suporta. Wala pa usab kini ideya kanos sa makauli gumikan sa seguridad. Gani mihangyo kini sa iyang ginikanan nga mopahawa lang unta-una sa ilang lugar alang sa ilang kaluwasan. Apan wala mabalakan niini ang iyang ginikanan, sanglit kabanay lamang usab ang namuyo sa ilang palibot. Hinoon, dunay 2 ka pulis ug 2 ka barangay tanod nga magbantay sa pamilya ni Heidelin sulod sa 24 ka oras. Aduna usab checkpoints sa entry point sa barangay. Reso dali do kami punili. Pidele gracias man. Tiene kami cuidado aquí. No sabe pa daw si cuando ele volve ba daw ele o hindi kata tinimando ele miedo. ¿Por qué le tiene miedo, mamá? Bikit. Uy la ka mo tama-tama na miedo. At abli ko niyo.